Takatol sa ilong. Lagot sa kani. Hi guys. Maupan ni ako ang paniog ko. Kapit na stress. Nadugay ko og laba eh. Nauoy. Lagoy nga kamo gayon nga. Ay bulat gamay. Wapod dyan ako paniag ko. Nagplano ko karon ng mga lakaw niyo. Wag tumisa. Dahil mo ng sudke. Mangumpra ko. Ulan man eh. Ulan. Balik ang ulan. Mga nani na problema na ko ani guys kay nagtaligsik na abi ba na ako moderitso ang init. Ug natibo pa man jud ang akong labunon ani. So buhaton mag-dry ta ani kung pwede. Ulan, maligo tag-ulan. Basa na ko. Nabasa na ko. Hindi ka ko nang labaw. Kaya hinuan ng tag-ulan. Guys, ilang araw na ngayon, palagi umuulan. Kaya yung mga labahan ko, naipon lahat. So ito, naapsan ko ulan. Patay mahimo. Pwede. Lagi pwede. Oh, tanaw na maka. Stress na yung mata, di na ka pwede mabasa. Nagtanaw na kagpan. Gusto maligo ni Inday, guys. Pero, ano pagliguan ni nga stress ng mata, sige, nagtanaw cellphone. Pwede, ganina na nagtanaw, no? Wow, nagtaligo. Ako na nagtaligo. Oh, wala ka na. Okay guys, namubos din siya guys. Guys, first time niya maligo ulan. Hindi ko na pinapalipot yun. Ligo sa ulan. Diyan ka na ka. Sa kami. Ang among hyper oh. First time pag yun niya ni nga gipaligo na ako siya bulan.
Kay mostly pag magulan manggod hapon, dili manggod maayo gid paligo ng bata kaya ang hinungaw sa yuta ba. Ug init ka init gani. Like baho. So karon wala man nag-init gud diri ganina. Hinay ang init ba. Muto nga gipag ako na lang siya gipaligo. Ihangyo jud siya gani pod. Na, di mahimutang. Kunilabhan guys. Ang uban gi-dry na ko. Oy, wa jud nagsilbi oy. Dali na, ala magkilat pa na dinaron tagab jud karon. Dali na. Dali na ba? Dalang ko dali. Dali na. Oh, sige. Ito maligo. Dali na ang tagahatan minsan. Abi bakit pisik, pisik, pisik. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Tingnan. Tara. Dali na. Ayaw, tabaki kay maligo pa dira. Isabon sa lang ubay dali ka. Dali ka ba kay pa. Yung. Sana ligo ka na no. Ay, beke, biro na mo. Hindi mo lubot kita nga taman kay basin wala lang sa muna. Ang kagaw anak sa daghanan. Balas din sa lubot oh. Ayaw ba? Kay mali mag-inis pa ka. Buwan, dili ko ba ito mag-inis?
The cloud is clear. Wala na'y ulan. So guys, man ako kaon. I hope nga. Bisan dili kay nindot pagka-edit. Since dili ko pro. But I'm trying guys. Unta magustuhan nimo ang among mga daily videos. No script na. Kung sa mi mao jud na. So, I hope mag-subscribe mo sa among channel. Thank you for watching. Bye!